Ibaw ko, malinawan ang pagpanaw ni Shane Pearl. Tungod kay daghan ang nagmahal sa iyang anak. Niya naasad si Inday Gina, may pasalig siya. Mao'y mo atiman gyud sa iyang anak. Ako pod lola, ako siyang pagkaon og mahalon. Ito. Hindi na. Paubos lang. May istorya rin, ha? Jen, please. Ayaw pang huli kayo, eh. Kasi mo ipakita, saan ko kagilty. I know, Jen, nga, hindi ko nga pasayloon tungod sa akong nabuhat dito kang Papa Vincent ug kanimo. Pero Jen, please. Pasiluan ako ninyo. Nagpaso na ko maayo. Dili pa ko gusto makigsulti nito. Tungod ka na sila gyapon ka na ako. Please, Jen. Nahitabo nang nahitabo. Pwede pa lang pabalik ang panahon. Ako usbon. Pero, saan din ako nahitabo? Jen, mahal. Maayo. Nabuhato na ako tungod kay o kapugon sa mong gibati. Kung nakinundong pagka sa sekreto akong gisulti mo sa una. Ikaw tong babae na ang pasabot niya. Mahal kay na ako. Paano ito? Bag-o lang gilubong ang imong asawa. Please, tahura ang kamatayo ni Shane Pearl. Nasayo na ginoo, Jen. Naningkamon ko na matakli akong feelings. Mapunta niya, pero... Basit... Buhat ko sa ginoo nga may tabuto kang shaper. Pero matagal yung chance ang akong ibati na mahanin mo. Please, husto na! Ayaw pag-imbento o istorya sa kamatayon sa akong manggod. Kaya nasabot lang ang akong kalagot ni mo. Mapalit na ko para snack sa manawag sa pangadji. Sige, mayo. Oh. Yan ba? Oh. Ah. Well, Yung tingnan mo kapasay kasi yung Jen ako. Elmer, ayaw dayon pag-surrender. Usa ka ba? Taas kapag panahon. In God's perfect time. Kapasayro na siya nimo. Tumulan ako. Bitaw iyo. Pumutan si Jinjin. Di ba utang tanan yan? So, Elmer, ato lang hatagan higayon si Jinjin. Ha? Ato lang siya hatagan higayon. Maabot ang panahon nga mawara na iyang kasuko, iyang kayugot nimo. Pa, hindi ka ha. Ang akong kabatayon ang ipaabot ni Jinjin para iya lang mapasaylo. Kung may dautan ka na, luna na ano ay magbuhaton. Ayaw yung tao na ka, maluoy ka na mo na. Maluoy ka na mo na. Dili ka naging pa sa ni Lord. Kung may dautan kang buhaton sim ko karingon. Elmer, patuog mga tambag ha? Patuog mga tambag, ayaw pag pinutong. Ako'y tuoy. Mutabang mig ampo nimo. Ha? Nga makapasaylo ra si Jinjin nimo.
Hello. Good morning, Lola. Oh, Elmer. Good morning, iho. Lola, ngayon ta ko pabor nimo. Oh, sure. Unsa ka na? Gimingaw naman ko sa ako mga anak, Lola. Si JP, si Corazon Pearl. Gimingaw na kayo ko nila. Pwede na makikita ko nila. Wa man tingali nagdili kanimo sa pagbisita diri, Elmer? Naglit kay lang ko, Lola. Kay every time na makita ko niya, mo makainomdom siya sa kasilag rin ako. Mo na di sa kung pakita lang niya. Si JP tingali, makalugar ko pagdadhanin nimo. Pero si Corazon Pearl, dili gyud kay si Gina man ug si Jinjin mamay nag-atiman niya. Bisag si JP lang, Lola. Baw ka? Ngayon na kayo ko ninyo dihan tanan. Pero di lang sa kung pagkita ni Jinjin lang jud. Oo, sige. Sabuton ako si JP. Muhilom miglakaw nga da sa inyo. Ayaw lang sa amo ang lugar, Lola. Gusto lang ko na makita lang ta sa dapit. Gusto lang ko magpagbanding ni JP kay magdugay-dugay na dyan may nagbanding da. O sige, bakalaam ka nga mutong kami si JP da sa inyong bay. Asam tang dapit na magkita? Yes, Lola. Sana anda na musuyan ni Shane. Sa swing ko dapat maghuwat. Sige. Salamat kay Lola. Sige, bye. Ma, pa, Gimingaw ka magkasib mo mga anak. Ganon dili ka mamato sa ila ka pare Vincent. kailangan ko magpakita dito pa. Labi nga si Jinjin pa nagbantay pa ni Corazon Pearl. Nagdikay lang ko ni Jinjin. Si musupon ang puto na ko. Busugot ka ba di ay? Gadili makakita hangtod sa mga anak. Na, di gyud mo magka-reconcile, ana. Og sigihan ni mo siya likay-likay. Ma, ako nang gisabot si Lola Shana. Mag-abot mi ko sa kalugar kay iyan daton si JP. Ug banding-banding ni. Maayo kun mo na, anak. Siguro sa Pearl eh. Pa, maglisod si Lola Shana na. Kay si Jinjin ang kanunay nag-atiman sa among anak ni Shane Pearl, nga si Corazon Pearl. Kung may oras pa, nak. Dadaan niya nga akong apo, ha? Gimingaw na biya kog maayo ni GP. Yes, ma. Mayroon ta mong sugat lagi si Lola Shana. Nakasugot na ko ako. Nakatando na ko. Mao nga mo. Hilom rin kagawa sa gate nga way makamatikod na to. Kuya, mangita man si nanay na ko, Lola. Amo malagi na. Ang hilom tagawas, ano dili sa makamatikod. Kuya, wa anak, Lola, oy. Ay, ayaw kabalaka. Ako ray mahibaw mga tarungan. Ang importante nga way makamatikod, inigawas na to. Sige, Lola, kay gimingaw na sad kaayo ko ni Daddy. Wa na magud siya anhi-anhi, kay nasuko man si nanay niya. Lam, good kaayo ang kahibos ni Jinjin kang Elmer. Pero, mo magikuno na, basta may feelings ka sa maong tao. Bation ko nimo ang tumang kahibos, kay special man siya para nimo. Di na juday sila magka-amigo, Lola. Di na juday mo anhi si Daddy. JP, ang panahon lay atong agdon, patod kapitaw, ang panahon, mo'y maong mualim sa kasing-kasing nga samaran. Basan yun ay nga, ang kasing-kasing ni Jinjin, maalim ra tungod sa panahon na ulamang. O, abin mo, manuha gid ka nga, makayuhot yun karon pag adto, pag sibat pa nga ka, duaw tani, papa mo, kay, pastilan, giminga, nigid ka ito siya ninyo. Bitaw, Lola, gimingaw na sad kaayo ko ni Daddy. Kaayong salamat sa inyong makanunayong pagsunod o pagtanaw sa misteryo sa Kalipay. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa misteryo sa Kalipay. Ayaw gyud din yung sipyata, sunda gyud din yung ang matag sugilan. Usa? Tutok lang. May bali na yung channel. May bali na yun. Keep on watching! Misteryo sa Kalipay! At lagi ang ending.